journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, kapin usa ka gatos ka mga balay sa Punta Dumalag, Barangay 75-A, Matina, Playa, Davao City. Og daw sa sunog. Mga minor de edad nga nagmotorsiklo gisita sa mga pulis. May pasutoy og padagan ang aktong ginukdanay na kuhaan og video. Sa detalye sa ato mga balita, kapin usa ka gatos ka mga balay sa Punta Dumalag, Barangay 75-A, Matina, Aplaya, Davao City ang naugdaw sa sunog kagabi. Kapin 2 million pesos ang natalang danyo sa sunog. Anyang report ni Eugene Hinutan. Nabulabog ang mga residente sa Punta Dumalag, Matina, Playa, Davao City pasado las 10 kagabi Agosto 3 dihang kalit miulbo ang dakong kalayo nga milamoy sa mga balay. Daling miresponde ang mga bumbero sa lugar. Sa kuha nga video ni Rael Llanes nga usa sa mga responders, makita ang pagtinabangay sa mga bumbero sa pagpalong sa dakong kalayo. Makita sab sa video nga halos gilukop og lamoy sa kalayo mga balay nga naa sa lugar. Nakuhaan sabog actual video sa residenteng si Clark Bangka ang nahitabong sunog kagabi. Makita nga baga na kaayo ang aso nga halos milukop sa kangitngit sa palibot. Timailhan nga kusog og dako na kaayo ang kalayo. Ang nagdilaab nga mga balay halos gama sa light materials kun mga kahoy. Diri amo nagsugod. Ang kalayo boylo na nya diri po namon tulay. Diretso po ni pagawas diri sa mga bata. Diretso na po mi diri. Mandagan mo ito tabok kuan pa. Salom na mi ngadto. Ya dagan mga bata nga akong gipandala tulo ka bok. Subay sa report sa Bureau of Fire Protection, gibana-bana ang anaa sa 120 ka mga balay ang nasunog. Sa inisyal nga tala sa BFP, anaa sa 174 ka mga pamilya ang apektado sa sunog. Gibana-bana ang anaa sa 2,400,000 pesos ang danyo sa sunog. Sumala sa BFP, wala pa nilang matino kung unsag yud ang sinugdanan sa kalayo ug asa nagsugod kay paspas nga mekanit sa kasikbit nga mga balay. Sanglit padayon pa ang ilang investigasyon sa insidente. Sir, based sa ako ang nakita na record na last year lang po, July 2021, napoy nahitabo diha sa Punta Dumalag. Karon nahitabo, bali kaduha na siya sir, na nahitabo na sunog. Ug so far, based sa mo ang nakita, mas dako-dako karon ang nahitabo na sunog sir. Milungtad og kapinduha ka oras ang sunog. Una gideklarang fire out sa mga bumbero hapit na alauna sa kadlawon. Matod ni FO1 Christian Adolfo, ang investigator sa kaso, kusog ang hapak sa hangin ni atong tungura. Sanglit duol kini sa baybayon hinungdan nga nadugay sila sa pagpalong sa kalayo. Dili sab kini ang unang higayon nga dunay susamang insidente sa lugar. Actually, dili man kay siya ingon na ingana kalisod ang dalan kay medyo dili man pud kay siya ingana kagamay. Kaso lang ang sunog nahitabo man gud dako-dako na pag-abot namo. Syempre di man namo pwede ipabantang ang among fire truck. So nagpalayo mi gamay. And then ang rason yun na nakita namo ato is ang hangin. Kusog ang hangin kagabi mo tong paspas ni Kuya na pangkalayo og digkit-digkit yun ang mga balay. Makita man nato diha na area na digkit-digkit ang mga balay. Unya ang gamit sa ilang mga balay puros live materials. So, meaning kung live materials nga siya, paspas yun na siya mudakop o kalayo, sir. Miabot sa katulong alarma ang sunog. Wala hinuoy na angin niya kinabuhi sa insidente. Subling pahimangno sa BFP sa publiko nga kinahanglang mag-amping kanunay susihon ang electrical connection sa panimalay guban pang gamit nga posibleng sinugdanan sa kalayo. Temporaryo unang gipahikling sa Dumalag Gym ang mga nasunugang residente. Mitunol na sabog pa si unang hinabang ang barangay ug City Social Welfare and Development Office sa mga apektadong pamilya.
Padayon sab ang validation ug assessment sa CSWDO sa nasunugang lugar aron masuta kung pilagyod ka pamilya o individual apektado sa sunog. Nagpasalig sab ang CSWDO nga gawa sa mga pagkaon ug gamit, mutunol sab sila og financial assistance sa mga nasunugan aron dunay kapatukod balik sa ilang mga naugdaw nga balay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Nanawagan karon og hinabang ang kapingatos ka mga residente sa Barangay Matina Aplaya, Davao City nga nasunugan kagabi. Kay ang uban kanila tapot lawas ra ang nadala tungod sa pagdali-dali paghikling palayo sa nagkalayo nila nga mga balay. Anyang report ni Eugene Hinutan. Swerting nasalbar ang 74 anyos nga PWD nga senior citizen atol sa sunog kagabi sa Punta Dumalag, Matina Aplaya, Davao City. Saysay ni Nanay Solidad, nalisang sila sa iyang bana ug apo dihang kalit miulbo ang dakong kalayo sa balay sa iyang silingan. Sanglit, usa na lang kabalay, una maabot sa kalayo ang ilahang balay. Tungod sa kanerbiyos ni Nanay Solidad, misuway siyag naog sa hagdan bisan pa man nga nawad-an na siya og pananaw. Apan sa iyang pagtikang, nahulog siya paingon sa tubig dagat nga ana ilawom sa ilang balay nga gibana-bana ang anaa sa 5 ka piye ang kalawmon. Nahumol pa og apil sa tubig ang usa ka bag nga sanina nga iyang gisuwayan og salbar atol sa sunog. Ay, nanaog ko sa hagdan niya. Ni ko kay sige sininggitan mo siya. Nana mas akong luyo ang kayo dito sa doon na kay init kayo di. Singgit mo ako nga po nga la ambak na lang la. Di naman to'y hagdan dito na lang ko niya. So di man ko katugkad sa tubig dun porting law magyud. Nahayang ko ang akong bag paging basa Niya, may kay iya akong gibala. Gibala ko niya pagka alauna nga ito, rescue ko sa tulo ka tao. Naggibala ko niya nga sa babaw. Laom na kay Lisod yung kayo dong, niya dili ko kamaulangoy. Tiyabaw ko dong sa bunuas, pagat pa dong, tiyabaw ko, nagsige ko mga ginoo, taong tabangin taong ko Diyos ko, kaya di ko kakita. Saan mo na ko paglikay, kung na mga talaga man, di ko kakita dong. Daling na-rescue si Nanay Solidad ug gidala dayon sa mas luwas nga lugar. Ang akong gipangayo dong, taga-amig, kanang hinabang nga balay, anak ba, kaya among kapuyan dong, mga may financial yun, sa kundong haron, maka balik mo mig amo ang kuluyanan dong kay lisod kay dong ba nya buta ko dong wala jud ko answer wala jud ko mahimo. Sama ni Nanay Solidad, nanawagan sab og hinabang ang nasunugang residente nga si Helda Amoroto, sanglit tapot lawas ra ang ilang nasalba. Kay nagtrabaho manggug ko, mao to ni dagan lang ko padong dire nya di na mo ko kasulod. Wala jud kay puro minanarbaho. Tapot lawas ra jud among nadala. Ang panawagan jud namo nga makatukod na pud mig balay nya pagkahuman amo mga gamit nga mga sinina mao jud importante sa mo kay wa jud mi nadala bisig isa. Base sa initial report sa BFP, gibana-bana ang anaa sa 120 ka mga balay ang nasunog kagabi dinhi mismo sa Punta Dumalag ug usa lang ang pamilyang Amoroto sa initial 174 ka mga apektadong pamilya. Nagmontar na og modular tent aron dunay temporaryong katulgan ang matag pamilyang nasunugan samtang anaa sa gym. Naay mobile kitchen gikan sa lokal nga gobyerno sa Davao City aron mahatag og pagkaon ang mga biktima. Mitabang sab ang mga personahe sa City Health Office aron mamonitor ang panlawas sa mga apektadong residente, hilabin na ang mga bata. Kay nag-check mi sa ilaha tanan nga to kay shelter man ni sa mga nasunugan no sa produkto. So nag-partnership me with the CSWD, Attorney Galio ganina, nag-feeding sila, nag-assist me na naputay mga nasamdan diri nga atong gipang dressingan. Tanang bata gihatagan na namo vitamin A, pati itong mga buntis na to giasikaso ato ang mga adults po gitagaan po nato sila og mga multivitamins no. Sumala sa CSWDO, wala pa'y pinal nga listahan kung pilagyod ka mga pamilya ang apektado sa nitabong sunog kagabi. Base sa inisyal nga report sa CSWDO as of 11 AM kaganyang buntag, anaa sa 191 ka mga pamilyang ilang natalang nasunugan. Apan giklaro sa CSWDO nga padayon pa ang ilang validation o assessment sa lugar aron makuha ang insaktong datos. Misaad sab sila nga dunay ihatag nga financial assistance sa tanang residente nga nasunugan sa Punta Dumalag. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Gigukod sa mga pulis sa Baganga, Davao Oriental ang tulo ka mga batanong nakamotorsiklo
nga nang hagit-hagit kanila nga wala mihunong dihang ilang gisita. Hinoon, nagpasutoy pa kinig padagan sa ilang motor nga milungtad og 11 minutos ang ginukdanay hangtod kini nadakpan. Ani ang report? Milungtad og 11 minutos ang ginukdanay sa mga pulis sa Baganga Davao Oriental niining tulo ka mga batan-on nga nagsakay og motorsiklo. Subay sa report sa mga pulis sa Baganga nga gipost sa ilang FB page, nagpahigayon sila og regular nga pagpatrolya dihang ilang namatikdan ang mga batan-on nga nagmotorsiklo. Di nang usa niini nakahukas pa og sanina nga kalit lang gipasutuyan ang mobile patrol nga daw nang hagit hinungdan nga ilaha kining gigukod. Dihang miduol og jutay ang mga pulis, ilahang gipaminor ang mga batan-on. Apan wala mituman, imbes nga muhunong, nagpaturato hinuon kini og padagan sa motorsiklo, hinungdan nga gigukod kini sa mga pulis hangtod sa mga suok nga dapit ug ilaha kining nadakpan pinaagi sa tabang sa mga residente. Nasayran nga mga minor de edad ang mga batan-on. Oo na sir, ang ato ang kapulisan sir kada hapon nagakantang ni sila kuan kaning kita nga police disability along sa ato ang area of responsibility. So nakita ni sa ang kapulisan ning kuan sir kaning naka-motor nagukas kung asa ang driver minor, so ilahang gi para unta pero nagpagupot pa gyud sa ato ang kapulisan pero nakuha lang gihapon nato ang minor nga driver. Gi-impound sa mga pulis ang motorsiklo, samtang ang mga batan-on gi-turn over na ngadto sa ilang mga ginikanan. Kay subay sa Republic Act 4136 kon Land Transportation and Traffic Code of the Philippines, bawal ang mga minor de edad nga mo-drive og motorsiklo. Nanawagan usab ang mga pulis sa Baganga ngadto sa mga ginikanan nga dili tugutan ng ilang mga anak nga minor de edad nga mo-drive og mga sakyanan, hilabi na sa motorsiklo. Patay ang namaligyag isda samtang samaran ang iyang kauban human gipusil sa wala mailhing armadong nakamotorsiklo sa lungsod sa Alyosan, North Cotabato. Ang mga biktima residente sa Pikit, North Cotabato nga nanuroy og isda gamit ang motorsiklo. Ani ang report ni Marvin Revilla. Patay gilayon ang usa ka lalaki nga namaligya og isda samtang ang iyang kauban na angol human kini gipamusil sa wala mailing riding in tandem. Kagahapon alas 6:05 sa buntag dito sa lungsod sa Alyusan dinhi sa probinsya sa North Cotabato. Sa blatter sa Alyusan PNP, giila ning ini ang namatay nga biktima nga si Angoy Namla, samta ang naangol giilang si alias Dats, residente sa Pikit, North Cotabato. Sa taho sa Alyusan PNP, namaligya og isda ang biktima sakay sa motorsiklo apan pag-abot nila sa Purok Nangka, Barangay New Leon, Alyusan. Kalit silang gipusil sa wala mailhing mga suspetsado gamit ang kalibre .45 nga pistola. Samtang daling mikagyaw sa wala masutang direksyon ang mga suspetsado nga sakay matod pa usab og motorsiklo nga walay plaka. Patay on the spot si Namla human nakaangkon og dagang sa Madpino silan sa nagkadaiyang parte sa lawas samtang ang kauban niini daling gidala sa Alyusan District Hospital. Gihimo dayon ang masusing investigasyon sa Alyusan PNP kung unsa ang motibo sa pagpamusil sa mga biktima. Daghan na usab ang natala nga pagpamusil sa North Cotabato ug sagad sa mga suspect nakasakay og motor. Matod sa kapulisan, padayon nilang ginaimbestigahan ang mga panghitabo. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe!
taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule isip food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building in Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer Junior College and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Aduna nay lider ang Philippine Councilors League of the Philippines North Cotabato human sa gipahigayong eleksyon kagahapon sa Kidapawan City. Kanhi mayor sa lungsod sa Arakan nga konsihal na karon ang bagong PCL president sa probinsya. Ani ang report ni Marvin Revilla. Nakapili na kagahapon og presidente sa North Cotabato Councilors League atol sa ipahigayong eleksyon sa Capitol Gymnasium sa Barangay Amas dinhi sa Kidapawan City. Gipasalig sa bagong napili nga presidente sa Philippine Councilors League, Cotabato Chapter President, ang iyang hingpit nga suporta sa tanang programa o plano nga ipasiugda sa agamhanang probinsyal sa Cotabato alang sa kaayuhan sa katawan sa probinsya. Midaog ang kaning Arakan Mayor Rini B. Rubino isip bagong PCL President sa probinsya. Ang PCL election gisalmutan sa 188 ka mga konsihal gikan sa 17 ka lungsod o usa ka dakbayan sa probinsya. Matod ni Rubino, usa ka dakong pribilehiyo nga makaserbisyo isip ex-officio member sa sangguniang panlalawigan ug nagpasalamat siya sa nadawat nga suporta gikan sa iyang mga kaubanang konsihal. As your newly elected PCL President, thank you also for the initiative of our provincial director and staff for facilitating and conducting the sound election process. Dugang butyag ni Rubino nga siya ang mahimong tinuod nga tingog sa matag sanggunian sa atong tinguha alang sa makahuluganon ug mabungahon nga balaudnon ug mosuporta sa mga plano, prioridad nga programa ug proyekto sa agamhanang probinsyal. In advancing the servisyong totoo towards sustainable peace and development of the province. Toward this end, I would like to ask the support of all our city and municipal councilors in the whole province of Cotabato to be with me as we commit ourselves
to be a better service to our respective constituents and to the entire province in general. Sa nasampit nga eleksyon, napili usab si City Councilor Irene Clear Aying Pagal isip Vice Presidente. Si Libungan Councilor Patricia Rose Pader napili isip bagong Secretary General. Si Matalang Municipal Councilor Christopher Baraca napili isip Treasurer. Pigkawayan Councilor Kim Ray P. Gonzaga ang PIO. Napili isip Auditor ang Kidapawan City Councilor Judith J. Navarra. Business Manager ang President Troas Councilor Noel C. Mallorca o ang Board of Director Carmen Councilor Ana T. Lakitkitan. Banisilan Councilor Alan D. Macasarte, Antipas Councilor Rosalia Palma, Tulunan Councilor Claire L. Palma, Midsayap Councilor Morata Q. Mantel, Alyusan Councilor Unida E. Cantumayor, Kabakan Councilor Mayra Dulay Padi ug ang makilala Councilor Lizel May Kawagdan. Samtang sa FB page ni Governor Emilio Lala Talinio Mendoza, mipaabot kini sa iyang palipay sa mga bagong napiling opisyal sa PCL og nang hinaot kini nga ang Council League mahimong kaabag sa kagawanan probinsyal sa mga ordinansa o resolusyon nga makatabang sa kalambuan sa probinsya. Ang nasampit nga piniliay sa PCL gisaksihan ni Department of Interior and Local Government Provincial Director Ali B. Abdullah, PCL National Advisor Attorney Alan Solweta, PCL Regional Interim Vice Chairman Maria Lourdes Casabuena ug Midsayap Mayor Rolly Sakdalan. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. May bisita si US House Speaker Nancy Pelosi sa Taiwan atong Martes sa gabi nga una nang gibabagan sa China kay nagaagdara kini og tensyon. Gisugat sab si Pelosi sa mga opisyal sa Taiwan, partikular na sa airport sa Taipei. Ani ang report. Miani og nagkadayang reaksyon ang pagbisita ni United States House Speaker Nancy Pelosi didto sa nasod Taiwan. Si Pelosi nilanding sa Taipei Martes sa gabi ug namulong nga ilang suportahan ang Taiwan aron magpabilin kani independente nga nasod. Labi na nga dunay plano ang China nga maghimo kini og military exercise sa Taiwan Strait. Matod ni Russian Foreign Minister Lavrov, ang pagbisita ni Pelosi nagpakita nga iyang painito ng China. Matod niini, wala siya nakitang rason nganong kalit miduo si Pelosi sa Taiwan nga nasayod na siya ug unsa epekto niani sa People's Republic of China. Gisaway usab sa North Korea ang pagbisita ni Pelosi kay matod niini nagpakita kini nga walay respeto ang US sa internal nga kalihukan sa China. Matod sa opisyal sa North Korean Foreign Ministry, ang Taiwan inseparable part sa China. Ug ilang gipanghimaraot ang pag-apil-apil sa US sa kalihukan sa China ug Taiwan. Misuporta ang North Korea sa China. Samtang ang South Korea nanawagan sa mga nasud nga magpabiling kalmado, misugyot ang South Korea nga gikinahanglan ang dialogo aron mamintinar ang kalinaw sa mga rehiyon ug mawala na ang tensyon. Nabala kausab ang nasud Japan sa gihimong military drill sa China didto sa Taiwan Strait. Sumala ni Japan Chief Cabinet Secretary Hirokazu Matsumo ang maritime area nga gianunsyo sa China nga ilang himuan sa ilang military exercise gipanag-iyahan sa Japan ug apil kini sa Japan Exclusive Economic Zone. Apan matod ni Pelosi, dili nila gusto nga dunay mahitabo sa Taiwan ug dili sila gusto nga mapugos ang Taiwan kay ilang gisuportahan nga magpabilin ang Taiwan nga gawas nun. Giklaro ni Pelosi nga sa iyang pagbisita gipakita sa Estados Unidos nga siya ug ang Kongreso may suporta sa Taiwan. Buot pasabot ni Pelosi, America stands with Taiwan. Una nang nagpaabot sa iyang kasuko ang China sa pagbisita ni Pelosi, matod ni Chinese Foreign Minister Wang Yi, usa ka komedya ang pagbisita ni Pelosi sa Taiwan ug kini nagbahad. Those who play with fire will perish. Buot pasabot, ang magdula og kalayo mahimong abo. Kagahapon, Agosto 3, gisuspenso na sa mainland China ang ilang pagpadala og natural sand sa Taiwan ug dili na usab nila dawaton ang mga produktong agrikultura nga gikan sa Taiwan. Kini gilantaw sa mga eksperto nga pagpanimulo sa China sa pagbisita ni Pelosi sa Taiwan, bisan pa man sa pagbabag sa China. Gisuspenso na sa Ministry of Commerce sa China ang pagpadala og pagdawat sa mga produkto sa Taiwan. Matod sa China,
Duna sila nakitaan nga mga pestisidyo sa prutas nga gikan sa Taiwan ug dunay nagpositibo sa coronavirus test. Hinungdan nga dili na sila modawat sukad kagahapon. Nagpahibalo usab ang People's Liberation Army, ang military sa China, nga maghimo sila og military exercise apil na ang pag-ehersisyo sa kadagatan o sa kahanginan sugod karong adlaw Huwebes hangtod sa adlawng Domingo isip tubag sa pagbisita ni Pelosi. Nagpasalamat si Taiwanese President Tsai Ing-wen sa pagbisita ni Pelosi. Ang Taiwan usa ka independeng nasud ug matud niini himuon niya ang tanan aron magpabilin independente ang iyang nasud ug iya kining protektahan. Ang relasyon kong panagbingkil sa China ug Taiwan nagsugod niadtong Chinese Civil War ug nadugangan ang tensyon niadtong tuig 2016 sa dihang nagpili og bag-ong presidente ang Taiwan. Sa iyang pagbisita sa Taiwan, nakigtagbo si Pelosi sa mga pro-democracy advocates nga gilangkuban ni Work Kai-zi, ang kanhi leaders sa Tiananmen Student Movement. Misalmot usab sa meeting si Li Ming-che, usa ka Taiwanese NGO worker nga napriso sa mainland China ug gikasuhan og subversyon niadtong tuig 2017 apan gibuhian sa tuig 2022. Apan, una misakay sa eroplano sa US Air Force si Pelosi, kuyog ang upat ka kongresista sa Estados Unidos paingon sa South Korea kagahapon. Nag-tweet si Pelosi og matud niini, "Make no mistake, America remains unwavering in our commitment to the people of Taiwan now and for decades to come." Bot pasabot, ayaw kasayop, ang Amerika nagpabiling matinud-anon sa iyang pagsuporta sa katawhan sa Taiwan karon og sa umaabot pang mga dekada. Ang eroplano nga gisakyan ni Pelosi wala moagi sa kahanginan sa China. Gani miagi kini og mitipas didto sa Singapore. Kaganihang buntag, duna na nakita ang mga aviation authorities sa Taipei nga mga eroplano sa China nga nagbays-bahay sa Taiwan Strait, ang lugar kung diin maghimo og sea and air exercise ang China, botang nga gibabagan sa Taiwan. Nang hinaot ang mga lideres sa nasud nga dili mamahimong Russia versus Ukraine ang mga panghitabo sa China batok sa Taiwan. Atong hinumduman nga sa duha ka nasud dunay mga overseas Filipino workers nga nanarbaho. Edith Cadoayan, News 10 Philippines. Stay safe! Naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabi ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!